ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras Bombo Radio, 16 minutos na nikalabay sa Lucete ang tak na sa buntag. Sunan na nila pagkatod sa mga uluhan sa itong mga balita karong nga buntag sa ito ang top story. Halos 500,000 ki mga tao gikan sa Gaza Strip nakauli na sa ilahang mga panimalay. Sa balitang lokal, posibleng katsat tramatod pa ang mipatay sa babae nga gisulod og garbage bag nga gilabay sa dapin sa kalsada ning Dakbayan. Itong balitang National Cyber Hygiene buot ipatuman sa DICT ngadto sa mga kabatan-unan. Sa balitang international, usa na sabag ka aviation incident sa Estados Unidos natala kagahapong adlaw. Sa itong balitang espesyal, ipahigayong half marathon sa China, robot versus tao. Sa balitang negosyo, BSP nagalaom nga motaas ang demand sa pag-utang ngadto sa mga kompanya. Itong sports balita, Nesty Petiso andam nga mosalmot sa 2028 LA Olympics. Sa showbiz balita, Pinoy group nga SB19 nakatakda nga magpagawa og bag-ong kanta. 17 minutos na nikalabay sa alas 7 ang takda sa buntag. Ang kaigsoon ng mga kabombong maing buntag sa iyong tanan. Welcome sa itong Bombo Balita alas 7. Adlaw karong Domingo, pizza 2 ning bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukagikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini ang mga balita. Kini si Bombo Friends Bandileng. Kiniusap si Bombo Limuel Duero o karon mga kaigsoon mga kabombo detalye na sa ito ang top story. Nakabalik na sa ilahang nagadiyang puluyanan ang musobra sa tunga ka libo na 500,000 ka mga tao nga gikan sa Gaza Strip nga nahimong sentro kini sa giyera tali sa Israel o Hamas kada sumay sa taho gikan sa United Nations. Di kanayon ni Office for the Coordination of Humanitarian Affairs kon OCHA spokesman Stefan Dujarric nga nagalihok na sab sa sumala pa ang na-displaced na mga Palestino gikan sa norte nga bahin padulong sa habagatang bahin sa Gaza apan pipila lamang ang ihap niini. Subay sa datos niadto nga Enero 31 ana sa 8,500 na ka mga tao ang mitabok gikan sa northern area sa Gaza padulong sa habagatang bahin sa nasampit nga dapit. Gipakusgan sab sa UN ang humanitarian partners ang ilahang paghatag og pagtagad sa mga monitoring points lakip na ang first aid og psychological support alang sa most vulnerable susama sa mga bata, kababayen-an og mga tiguang. Gawas pa niini gipalapdan sab sa UN ang aid operations niini sa northern Gaza. Kahinumduman nga nahimong epektibo ang ceasefire deal tali sa Israel ug Hamas diatong Enero 19 nga mao'y naghatag usab og pamaagi aron nga mabalik ang mga na-displaced nga Palestino sa northern Gaza. Nagpahunong sab ang ceasefire deal sa mosobra sa usa ka tuig gagubat nga mikotlo og nagpa-displace sa libuan ka mga tao. Oras sa Bombo Radio, 19 minutos na nikalabay sa Lucete ang takdas buntag. Mga kaigsunan, detalye sa itong balitang lokal. Posible nga kailara sumala pa mga kabombo ang adunay kalabutan sa pagpatay kang April May Vizconde. Kansa nakaplagang patay sa barangay Tugbok proper ning siyudad sa Davao. Sumala pa sa inahan sa mga biktima nga giila usab nga si Shirley Malto. Nasayran nga nahibilin sumala pa ang cellphone sa biktima nga si April May sa ilahang nga gambalay sa dihang Milakaw kini. Dogang pa sa inahan nga katingalahan usab matud pa ang mao nga pagkahibilin sa alang sa ilahang pamilya gumikan sa kasugarang nagadala kanunay kini og cellphone o mao nga biktima og galing mugawas kini silang panimalay labi na nga mao lamang kini ang pamaagi aron nga makontak kini. Dogang pa ni Shirley nga ilahan na lamang gitugyan ang mao nga cellphone sa kapulisan gumikan na sayran usab sa pamilya nga borado na kung nga erase na kung sumala pa ang mga chat messages sa account mismo ni April May nga posible matud pa nga adunay nakahibalo sa password nini og maoya nang limpyo sa mga ebidensya nga makita sa mga chat messages. Kaya namduman nga nakaplagan ang patayng lawas sa biktima nga gisulod sa garbage bag og gilabay sa daplin sa kalsada sa Manga Street, barangay Tugbok proper ning Dakbayan sa Davao. Gila ang biktima nga si April May Ongo Vizconde, 21 anyos nga residente sa Purok 7.
Small Taconan, Tugbok District ning syudad. Sa pagkakaroon na sa otoridad ang mga cellphone sa mga biktima aron nga makatabang sa gipahigayon nga investigasyon. Samtang sa laing bahin tingkagol sa bilangguan ng usa ka individual nga ginakonsidera usaba nga usa ka high value individual o gana sa ikalima sa talaan sa kapulisan isip ang labing target nga drug personality sa rehiyon. Gila ang dinakpan nga si Marvin Norca Mudillo alias Soy, usa ka mananagat o residente sa barangay Kugon ng Digos City. Sumala pa sa report sa kapulisan na nadakpan ang suspetsado atol sa gilusad nga drug buy-bust operation sa barangay Kugon, Digos City alas 4 at ang takna sa hapon kagahapon. Nakuha gikan sa panag-iyahan sa suspetsado ang unong ka managlahing dinakon nga pakete nga naglangkob og gituuhang illegal nga droga kun shabu nga adunay kinatibuk-ang timbang nga 27.24 nga mga gramos. Ang mga na-recover nga gituuhang droga kun shabu adunay kinatibuk-ang kantidad nga muabot diha sa 185,232 pesos. Sa pagkakaroon ang dinakpan na ana sa kustodiya sa kapulisan og magatubang og kaso nga paglapas sa RA 9165 kun Comprehensive of Dangerous Drugs Act of 2002. Patay ang tulo ka mga individual samtang duha ang angol sa pagsilbi og warrant of arrest sa mga personel sa Tagum PNP ngadto sa duha ka mga individual nga nahitabo sa Camilla Subdivision Design Village sa Tagum City pasado alas 6 sa gabi niadtong nakalabayng adlaw. Sumala pa sa report sa Tagum PNP ilawom sa Police Regional Office 11 naglusad sumala pag joint operations pagsilbi sa mga warrant of arrest ang kapulisan batok kang Norman Sakin o Rosendel Arcillas Cañete gumikan sa kasong murder o sa uban pang mga kaso. Apan sa diyang isilbi na sa mga personay ang mga warrant of arrest na musil matod pa ang mga suspetsado diin na igo ang duha ka miyembro sa SWAT team. Dali usab nga misibat mga suspetsado hinungdan nga gigukod kini sa mga otoridad samtang nagbinayloay og pabuto sa nagkadiang mga pusil. Isip depensa sa otoridad na igo niini ang mga suspetsado hinungdan sa ilang hinanaling kamatayon. Sa mga kwento tulo ang patay sa mga panghitabo samtang samdan usab ang duha ka mga miyembro sa SWAT team. Gikulata ang usa ka 15 anyos nga lalaking estudyante sa usa ka grupo nga gilangkuban og 7 ka mga minor de edad nga nahitabo atong January 31 o Enero 31 ning kasamtangang tuig didto sa barangay 7-A ning Dakbayan sa Davao. Sumala pa sa report sa kapulisan midangop kanila si alias Lizel ang inahana sa maong biktima og mi-file og report sa San Pedro Police Station alas 9 ang takna sa gabi. Diin gisaysay niini nga nakadawat kini og mensahe kaniadto nga takna sa alas 6 sa gabi usab sa susamang adlaw nga naglakip sa litrato sa iyang anak nga gikulata. Sumala pa sa inahan nga ang biktima usa ka grade 10 nga estudyante sa Davao City National High School nga gikulata sa ingong grupo sa mga minor de edad usab diin usa sa mga suspetsadong nakita pa ang nagsulob usab og uniforme o uniforme sa susama nga eskwelahan. Dugang paniini nga ang maong pagpangulata gigamitan sumala pa og brass knuckles og gibunalan sumala pa ang ulo sa biktima og usa ka 8 ounce nga botilya hinungdan nga nakasinati ang biktima og bukol sa ilong mga bunog og hubag sa nagkadayang bahin sa lawas usab ini. Dali nga nagpakonsulta sa medikal nga tambalan ang inahan sa biktima og girefer kini sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC alang sa medikal nga eksaminasyon. Nagpatuman usab ang kapulisan og follow-up ang investigasyon og operasyon aron na masuta ang Pinoy-anan og pangalan sa mga suspetsado nga nagbuhat sa maong pagpangulata. Nagapadayon ang mga otoridad sa pagpangita o gadugang nga impormasyon aron na mahatagan og hustisya ang mga responsable sa maong panghitabo. Patay ang usa ka 60 anyos nga babae human nga nalumos kini sa Lawaan Bridge, Barangay Calyawa, Davao City kaniadtong hapon sa Enero 31, 2000 ning tuig kasamtangan. Gila ang biktima nga si Conchita Kia Masayaw, usa ka senior citizen og residente sa Purok Gis, Homelat, Barangay Lampianao, Kalinan ning Dakbayan. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad nga ang pagkalungos nga hitabo sumala pa sa alas 3 ang takda sa hapon samtang ang biktima nagaligo sa mga sapa gumikan sa kusog sa og tubig sa mga sapa na anod sumala pa ang biktima og nalumos kini nga miresulta sa iyang kamatayon. Pasado alas 5 sa hapon na nga nakita sa mga rescue team gikan sa Barangay Calyawa ang patayng lawas sa biktima samtang gumikan sa hangyo sa pamilya sa biktima. Padayon gyapon ang imbestigahan sa kapulisan aron nga masuta ang tinuod nga hinungdan sa maong
panghitabo. Dugang detalye sa balitang lokal, nakatala ang Davao City Health Office kung CHO og 5 kagidudahan nga kaso sa chikungunya ning dakpayan sa Davao. Sumala pa ni Melodina Babante, labawa sa CHO Tropical Division nga ang ilahang buhatan kasamtangang nagamonitor sa 5 ka mga gisuspitsahan nga kaso sa chikungunya ning dakbayan. Gibuteg usaban ni ini nga ang ihapas sa gisuspitsahan nga mga kaso nagkataas ilabi na sa barangay 9-A. Dugang paniini nga ang chikungunya dili makapatay apan ang mga clinical signs o symptoms niini susama sa dengue. Dugang panibabante nga naglusad na og daghang interbensyon sa mga lugar aron nga mapakgang ang pagsaka sa ihap sa mga kaso sa chikungunya. Kini nga mga interbensyon na naglakip sa gipakusog nga information dissemination aron sa kaamguhan sa publiko bahin sa chikungunya o ang kaimportante sa pagpanglimpyo sa palibot o natarana. Lakip na ang pagpangita o pagbungkag sa mga itlogan sa mga lamok aron nga mapugnan ang pagkatapas sa maong sakita. Gawas pa niini nagpahigayon sa og fogging ang maong buhatan. Gipaklaro sab sa opisyal nga bisan sa mga paningkamot nga gihimo sa ilang buhatan ug sa barangay usa sa mga hinungdan nga nakatampo sa pagtaas sa ihap sa kaso sa maong sakit mao ang kakuwang sa kooperasyon gikan sa komunidad. Gidasig usaban niini ang publiko nga mohimo og proactive measures sa pagpakgang sa pagkuyanap sa chikungunya. Kinumduman atong miaging tuig 2024 ang buhatan nakatala og 12 ka kaso sa chikungunya gikan sa nagkaraiyang mga barangay sa Ningdakbayan sa Davao. Samtang gikatahusab sa Department of Health kung DOH nga gikan kaniadtong Enero hangtod Marso sa nakalabay nga tuig ang nasud adunay 383 ka mga kaso sa maong sakit. Mas taas kini kun itandi sa 71 ka kaso atol sa susama nga panahon niadto nga 2023. Ang World Health Organization ug WHO naghulagway sa chikungunya isip kagaw nga mukuyanap sa mga tawo pinaagi sa paa sa infected nga lamok. Pipila sa mga sintomas mao ang kalintura, pagpanakit sa mga kasukasuan, labad sa ulo, pagpanakit sa kaunuran, paghubag sa mga kasukasuan usab og mga rashes. Wala pa sumala pa kasamtangan nga tambal o bakuna alang sa maong kagawa. Nagpadayon ang Davao City Police Office kung DCPO sa pakigbatok sa illegal nga droga o pagdakop sa mga tao nga nalambigit ini pinagi sa hingpit nga suporta gikan sa komunidad nga kanunay nagahatag og impormasyon kabahin sa mga individual nga nalambigit sa illegal nga binuhatan sa droga. Ang DCPO nakahimo sumala pa og mga operasyon sulod sa 24 oras nga kini nagmalampuson. Ang DCPO nagpatuman usab og siyam ka mga anti-illegal drug operations sa managlahi nga mga police stations nga miresulta sa pagkadakop usab sa 11 ka drug personalities og pagkumpiska sa gituang illegal nga droga kon sabo nga gituang nga pinaugang nga down sa marijuana nga adunay kinatibuk ang kantidad nga 192,820 pesos. Sa mga malampuson usab nga operasyon, ang Police Station 2 sa San Pedro nakakumpiska og gituang illegal nga droga kon sabo nga nagkantidad og 148,240 pesos og ang Police Station 3 sa Talomo nakakumpiska usab og gituang illegal nga droga kon sabo nga nagkantidad og 20,000 pesos. Samtang Police Station 5 buhangin naka-recover usab og gituang illegal nga droga kon sabo nga nagkantidad og 2,176 pesos og sa Police Station 9 Tugbok nakakumpiska usab og gituang illegal nga droga kon sabo nga nagkantidad og 1,441 pesos og ang Police Station 16 sa dapit sa Baan nga atong Dakbayan nakakumpiska usab og gituang illegal nga droga kon sabo nga nagkantidad og 3,196 pesos. Samtang ang Police Station 17 na Balyok naka-recover usab og gituang pinauga nga dahon sa marijuana nga kantidad og 3,475 pesos og ang Police Station 18 Bahada nakakumpiska usab og gituhang illegal nga droga kon sabo og gituuhang nga pinaugang dahon sa marijuana nga nagkantidad og 14,232 pesos. Nagapasalamaton usab ang DCPO og nag-ila sa mga suporta gikan sa mga barangay officials, komunidad og lokal nga gobyerno silang pakigtambayayong sa kampanya batok sa illegal nga droga. Magpadayon sumala pa ang DCPO sa ilahang mga operasyon batok sa illegal nga droga aron nga masiguro ang mas luwas nga lugar alang sa tanan nga Davaoenyo.
Oras sa itong Sibianos Bombo Radio. Doon na kita 30 minutos ng kalabay sa alas 7 and taktos buntag. Mga kagsunan, mga kabombo, detalye sa itong balitang nasyonal. Hingpit nga ginagduso karon sa Department of Information and Communications Technology ang pagtuon sa cyber hygiene na dili lamang sa publiko kundi lakip na ang mga kabatanunan. Kini mao'y ilahang nga gina-insister nga mahibalaan sa kadaghanan aron nga mahimo nga mag-amping kini sa matag transaksyon o guban pa nga mga ginabuhat nga online nga ginakahadlukan nga adunay dala nga hulga sa usa ka individual. Gipaklaro mismo ni Secretary Ivan Jan Uy sa Department of Information and Communications Technology kundi ICT nga kinahanglan nga mahibalaan na gilayon kini sa usa ka bata og paun sa ampingan ang kaugalingon sa panahon nga kini makagamit na og smartphone. Nagpaklaro kung napagpaklaro pa sa kalihim sa mga ahensya nga cyber hygiene mao'y dili lamang naglangkob sa technical skill apan ginatumbok usab dinhi ang usa ka life skill nga mahinungdan matudlo ngadto sa mga kabatanunan kini mao'y dungan usab sa gilalawmang pagdag sa mga matalang kaso nga dunay kalambigitan sa love scams nga mabiktima sa mga mangingilad. Pahimangno karon ngadto sa publiko nga kinahanglan nga magmaigmat aron nga malikay kini sa mga dawtang aktibidad sa online. Samtang sa laing kasuhan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ang nasa 117 ka tawo nga nadakpan human gireid ang pipila ka lending company sa Makati City. Na-report na matod pa sa PAOCC ang abusado nga pamaagi sa pagpangolekta sa mga lending company sa ilang mga gipautang. Lakip na ang pagpangharas paggamit sa contact list sa mga nagkautang og uban pa. Nagpahamtang usab matod pa og hidden fees ang mga nasampit nga wala ginapaklaro sa mga kliyente. Katambayayong usab sa PAOCC sa operasyon o investigasyon ang National Bureau of Investigation kung NBI o Securities and Exchange Commission. Nakiktinabangay ang Department of Tourism o Integrated Board of the Philippines aron nga mahatag ang libreng legal na serbisyo sa mga accredited tourism stakeholders o frontline workers, labi na ang mga gikan sa micro, small and medium enterprises kon MSMEs. Gi-anunsyo sab nila uban ang Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco o si IBP National President Antonio Pido ang partnership nini niadto nga nakalabayong adlaw ato sa gipahigayong 28th National Convention of the Lawyers sa Cebu City. Sumala pa ni Frasco ang kasabutan mao'y nagapakita sumala pa tumong sa DOT o IBP nga magduso og inklusibong paglambo og pakusgan ang akses sa katarungan sa sektor og turismo. Lakip sab sa plano ang pagmugda og 24/7 tourist courts aron nga mapadali ang pagresolba sa mga isyu sa turismo sa mga nag-unang destinasyon dinhi sa nasod Pilipinas. Gikan na yon ni Department of Foreign Affairs nga wala pa sila sa Department of Foreign Affairs nga wala pa sila desisyon sa panawagan nga ibawal ang deployment sa overseas Filipino workers sa Kuwait. Gipahayag ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo nga kinahanglan nila nga pagatun-an o nga maayo ang panukala nga ubana ang Department of Migrant Workers o ikonsidera usab ang ilahang mga sugyot sa pagpatuman sa potential moratorium. Una na nga gipamugos ni Senator Rafi Tulfo nga maoy labaw sa Senate Committee on Migrant Workers nga magpatuman sumala pa kini og deployment ban sa Filipino domestic workers sa Kuwait. Subay sa pagkamatay sa usa ka OFW nga sila si Daphne Nakalaban o si Jenny Alvarado. Nagbahad ang Department of Health kung DOH niya nga nakalabayong adlaw batok sa usa ka page nga nagagamit sumala pa sa pangalan sa ahensya alang sa promosyon sa mga tambal matod pa sa insomnia nga gikaingong peke. So bay sa ilahang gipagula nga advisory gikanayon sa DOH nga nakalatid sa usa matod pa ka misleading claims online nga usa kini ka nutritional milk ang tambal alang sa chronic insomnia. Ginapahimang nuan usab sa ahensya ang publiko nga mag-amping kanunay batok sa mga faking health claims o mga produktong nagagamit sa makailad nga mga marketing strategies o pangalan sa ahensya. Una na sa kini nga gisita ang pipila ka mga online posts sa paggamit sa ahensya sa ilahang promosyon sa mga peke nga produkto. Oras Bombo Radio 35 minutos na nikalabay sa alas 7 and takta sa buntag mga kigsunan detalyon sa balitang internasyonal o sa nasab sumala pa ka aviation incident ang nahitabo sa Estados Unidos kagahapon adlaw. Kini human sa nahitabong mihagsa ang usa ka gamay nga eroplano sa Northeast Philadelphia. So hubay sa inisyal kataho unom sumala pa ka mga individual ang gikaingong nakabsan sa maong panghitabo. Duha sa mga biktima mao ay anagikan sa usa ka private plane samtang ang upat mao ay gikan sa usa ka lugar nga nahagsaan sa maong eroplano.
ginatumbok na usab sa mga otoridad nga ang mihangsa nga eroplano way usa ka medical air ambulance. Padayon pa sab karon ng ginahimong investigasyon labot sa maong insidente. Desidido si US President Donald Trump ang tumanon ang bahad ni ini nga magpatuman og 25% nga border taxes sa mga produkto gikan sa Canada ug Mexico. Sumala pa ni Trump ang susama sa iya nga ginapasalig mao nga dili na mapugana niini nga pagpatuman sa mao nga kamanduan. Diin nagsugod kagahapong adlaw. Ang naisgutang nga lakang maoy mahatagan sumala pa og katubagan ang problema sa taas nga ihap sa mga undocumented migrants o nga pagpasulod sa mga fentanyl drugs sa border sa US. Laraw sab ni Trump ang magpatuman og dugang taripa sa mga produkto gikan sa China. Kay nung dumangyad tong nagapangampanya pa kini gibaharan na niya ang pagpatuman sumala pa kini o 60% ang taripa alang sa mga produkto nga gikan sa China. Gipagawa na si US Army ang pangalan sa duha sa tulo kay mga sundalo nga nakabsaan human sa nahitabong kolisyon tali sa eroplano sa American Airlines. Gila ang usang si Staff Sergeant Ryan Austin O'Hara, 28 anyos nga gikan sa Libong, Georgia. Nya siya ang crew chief sa Black Hawk. Samtang ang ikaduhang sundalo mao si Chief Warrant Officer 2 Andrew Lloyd Eves, 39 anyos gikan sa Great Mills, Maryland. Dili na sumala pa makita ang patayng lawas niini. Nasairan niya si Eves usa sumala pa ka instructor pilot nga nakasakay sa helicopter nga dunay 1,000 flight hours nga ginaisip kining experienced pilot. Wala sab gipagawa ang pangalan sa ikatulong sundalo gumikan na sab sa hangyo sa mga anak niini. Oras sa itong simyanan sa Bombo Radio, 37 minutos na kalabay sa Lucete Antak na sa buntag. Kiksunan detalyin sa itong balitang espesyal. Makaya kaha sa tao, pildihon ang robot. Sa China, adunay interesting nga kompetisyon nga ginabantayan sa malapas sa capital city sa Beijing. Kung asa, magtigom ang linibo ka mga tao, runners nga makiktigli batok pa sa bipedal robots. Dili lamang kini basta-basta mga kapombong nga mga robot tumikan. Produkto sila sa nagapanguna nga robotic company sa kalibutan sama sa Tesla, Boston Dynamics ug 1X. Mahitabo ang kompetisyon sa karo nga umalabot nga bulan sa Abril ning kasamtangang tuig. Unasa, ang host mao ang Beijing Economic Technological Development Area kun e-town. Mukabat sa 12,000 ka mga tao ang ginalauman nga magsalmot og dinoseno sa mga bipedal robots sa mao nga half marathon. Alang sa mga makapasakop o kung na makapasakop sa mga robot, ang ayang aduna kini human-inspired appearance o angayan ang kataason ini ang limitado lamang sa 0.5 hangtod sa 2 metros. Ang winner sa kompetisyon tao man o kung robot ang makabaton o reward kwarta depende sa ilahang performance. Aduna usab mga eksperto nga nagbutyag ang seasoned human runners ang adunay bentaha ang batok sa bipedal robots. Ginabutyag ang range sa robot ang ana lamang sa 8 to 12 kilometers per hour. Gawas pa nga usab pagka-factor ang battery autonomy. O nanining nga nag-anunsyo usab ang organizers nga tugutan nila ang pag-ilis og baterya samtang padayon ang karera. Detalye na sa balitang negosyo. Ginalauman na sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang taas nga demanda sa pag-utang gikan sa mga kumpanya o mga kabalayan sa una nga quarter karong tuiga. Sumala pa sa BSP nga ang mamahimo matod pa nga resulta sa gihimong pagkaltas sa rates sa BSP ni adtong nakalabang tuig. Pipila sab sa mga nakita nga hinungdan na mao ang taas nga customer inventory financing needs o positibo sab ang paglantaw niini sa mga kliyente sa kahimtang sa ekonomiya. Gipasirado sab sa BSP nga o gipasigarbo sab sa BSP nga makaani kini ang ilahang ginapatuman nga financing terms o taas nga consumptions. Rason nga mainganyo ang daghang mga negosyante nga muutang. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 58 pesos and 36 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 49 centavos, Singaporean dollar 43 pesos and 13 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 55 centavos, samtang sa atong euro 60 pesos and 64 centavos. 40 minutos na nakalabay sa Lucete Antak na subuntag mga kigsunan. Detalye na sa itong
sports balita. Gibawi ni Paris Olympics sa 2024 bronze medalist Nesty Petiso ang iyang pamahayag nga dili na kini mosalmot sa 2028 Los Angeles Olympics. Wala pa sa 32 anyos nga boksidor nga sukad yadto nga pakyas niya nga makabot ang bulawang medalya sa Paris Olympics dawad na sumala pa siya og gana. Rason nga iya na sumala pagkadtong katapusang dula sa 2024 Olympics. Ginaag ni sab sumala pa siya sa iyang mga kaubanang boksidor diin na nakakita matod pa kini og sinyales rason niya dili usa kini mosalmot sa 2028 Olympics. Nugang panini nga mohirit pa kini og usa pa ka Olympics sa Los Angeles o galing makakuha kini og bulawang medalya. Makakuha sab karon ang iyang atensyon sa pagsalmot sa 2025 World Boxing Championship sa Liverpool, England sa bulan sa Setyembre ning kasamtangang tuig. Sa showbiz balita, nakatakda ang magpagawa og bag-ong kanta ang Pinoy group nga SB19. Sa ilang social media account, gipasalig nila ang teaser sa ilang bag-ong proyekto. Ipagawa ang maong bag-ong kanta sa umalabot ang Pebrero 28 nga pagsundan usab sa pagpagawa usab sa kanta nga Simula at Wakas sa Abril 5 karong nga tuiga. Gianunsyo sa nila ang subli nga pagsugod sa ilang mga concerts sa umalabot ang Mayo 31 ning kasamtangang tuig gihapon. Kinumdumang niadto nga 2020 gipagawa nila ang unang album nga Get in the Zone nga gisundan sa kanta nga Pagsibol niadto nga 2021 sa ikaduhang album nga Pagtataga niadtong Hunyo 2023. 42 minutos na ni Kalabay sa alas 7 entak na sa kagabi ang nakiksunan itong balikan mga nagdiyang uluhan sa itong mga balita karong buntaga. Sa itong top story, halos 500,000 mga tao gikan sa Gaza Strip nakauli na sa ilang mga nagkadiyang panaymalay. Sa balitang lokal, posibleng katsatra matod pa ang mipatay sa babae nga gisulod og garbage bag nga gilabay sa dapin sa kalsada ning Dakbayan. Itong balitang National Cyber Hygiene buot ipatuman sa DICT ngadto sa mga kabatanunan. Sa balitang internasyonal, usa na sabag ka aviation incident sa Estados Unidos natala kagahapong adlaw. Itong balitang espesyal, ipahigayong half marathon sa China, robot versus tao. Sa balitang negosyo, BSP nagalaom nga motaas ang demand sa pag-utang ngadto sa mga kumpanya. Itong sports balita, Nesty Petiso andam nga mosalmot sa 2028 LA Olympics. Sa showbiz balita, Pinoy group ang SB19 nakatakda nga magpagawa og bagong kanta. 42 minutos na Kalabay sa alas 7 entak na sa buntag mga kigsunan mao kanang naglangkob sa to ang bombo balita alas 7. Adlaw karong Domingo mga kigsunan napit sa 2 ning bulan sa Pebrero tuig 2025. Nalokag sa News Information Center sa Bombo Radio Bao kini ang mga tigbalita. Kini si Bombo Prenz Pandilenga. Inisab si Bombo Limandero alang sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!